Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Maigsuon atong padayon nga iampo nining santos nga misa ang kalinaw sa tibuok kalibutan o nga mahunong na gid ning pandemic ug aron unta makabalik na ang pagpabangon sa atong mga ekonomiya ug sa atong mga activities sa simbahan ug sa atong mga katilingban. Ato usab nga padayong iampo ug pasalamatan ang Ginoo tungod sa atong mga benefactors dinhi sa sulod sa nasod, sulod sa parokya ug sa gawas sa nasod nga padayong nagsigig tabang sa ato dinhi mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Osias. Andama ang inyong igsusulti o balik sa Ginoo. Ingna siya. Pasaylua ang tanan namong kalapasan ug dawata ang among pangaliupo ug tumano namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria. Dili na kami mukabayo sa mga kabayo. O dili na kami muisip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Maluluyon ka ni atong walay laing kadangpan. Ang Ginoo miingon, himuon ko silang matinuon o higugmaon ko sila, kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel, ug mamulak siya sama sa leryo. Mugamot siya pag-ayo, daw usa ka dakong kahoy. Mulipang ang iyang mga salingsing, ug mahisama siya katahom sa olibo, ug mga limyon siya sama sa Lebanon. Mamauli sila ug magpuyo sa silong sa akong landong. Mulambo siya sama sa tanaman, ug mamulak sama sa paras. Ug ang iyang alimyon sama sa bino sa Lebanon. O katawhan sa Israel, unsa may makuha ninyo sa mga Diyos-Diyos? Dili ba ako may nagtubag sa inyong pag-ampo ug nag-atiman kaninyo kanunay? Sama ako sa sipre nga lunhaw kanunay, ug ako'y naghatag kaninyo sa bunga nga inyong gikaon. Ang maalamon angay musabot sa naisulat dinhi, ug ang masinabuton angay masayod niini. Kay matarong man ang tanang paagi sa Ginoo, ug musubay niini ang mga buutan, apan mapandol niini ang mga malapason. Ang pulong sa Ginoo. Responsoryo. Ang akong baba magpahayag sa imong kadayganan. Ang akong baba magpahayag sa imong kadayganan. Kaluy-i ako, O Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, o linisi ako sa akong kasalanan.
ang akong baba magpahayag sa imong kadayganan. Ania mahimuot ka sa katarong sa kasing-kasing, og sa kahiladman ako gitudluan mo ako sa kinaadman. Linisi ako sa sala, pinaagi sa isupo, aron ako maputli, hugasi ako, ug mahimo ako nga puti kaayo. Ang akong baba magpahayag sa imong kadayganan. Usa ka malinis nga kasing-kasing gamaa dinhi kanako o Dios, ug usa ka makanunayong espiritu bag-uha sulod kanako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan, ug ayaw kuha agikan kanako ang imong balaang espiritu. Ang akong baba magpahayag sa imong kadayganan. Ibalik kanako ang kasadya sa imong kaluwasan, o padayon na dinhi kanako ang mauyunong espiritu. O Ginoo, abliha ang akong mga ngabil, o ang akong baba magsangyaw sa imong kadayganan. Ang akong baba magpahayag sa imong kadayganan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaosap kanin. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw nikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Pamati kamo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo. Busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin, ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga mudakop ug mutaral kaninyo ngadto sa hukmanan, ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinagoga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan ug sa mga hari tungod kanako. Ug makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung taralo na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti. Kay inigabot na sa panahon, hatagan kamo sa inyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti, dili inyo, kundili iya sa Espiritu sa inyong amahan nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon, ug mauusab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo nila sa usa ka lungsod, kaagyaw kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga sa dili pa ninyo mahuman ang inyong bulhaton sa tanang lungsod sa Israel, moabot na ang Anak sa Tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Kanang mag-interview ko og kaslunon, ako day na silang pangutanon, dili ban mo magbuwag? Ingon din sila, di gyud Father. Nako, siguro mo? Siya siguro na gyud Father. Nako, pagkadaghana rabang mga gipangkasal nako nga karon na nagbuwag na, din arabag yun mo tagad nako, din agani mo text nako. Nya kamo dili kamo usas akong kaslon nga magbuwag, di na gyud Father. Nya ako din silang ingnon unsaon man yo pagsiguro nga di na gyud mo magbuwag. Siya kuan man gyud Father, magsabot man gyud mi. Nya ako Father, relax man gyud ko niya. Siya makasabot man gyud nako. Nya ako sad makasabot sa ko niya. Kana nindot kay no. Di ba mo magyud na ibasihanan? Ana, ako dayong i-twist ngadto sa laing bahin.
Mag-unsa ka, unsaon ka nimo pagdawat ni siya kung di na siya musabot nimo. Siya magsabot-sabot lang gid pa din ako. Di na ba siya musabot nimo ba? Bisag kung saon nimo pasabot din agid siya musabot. Ika na lang magsigig sabot niya. Nya, okay na nimo siya. Ay maningkamot lang pa rin magkasinabot ako. O di na gid siya musabot ba? Doon na siya musabot sa silingan. Ana. Nya hangtod yun nga ako paganing ibutang sa akong example, unsa kag makat-on ni siyag suyop ang imong bana, matintal sa barkada, mukat-og suyop, bangabit na, nya muuli ilas inyo para kulatahon ka. Unsa man? Mubiya, dili. Mudoko-doko rin, padyo din na sa na mahitabo, padiroy na ko, wala, antay mo diya. Ako ning gihisgutan mga igsoon, nga naman, kay si Kristo ba sa atong ebanghelyo karon, grabe kay siya pagpakondisyon sa iyang mga disipulo. Nalipay ba atong iyang 12 ka apostoles nga gipili sila ni Jesus among the hundreds or thousands of people nga nagsigig sunod niya, silang 12 mo'y gipili aron tagaag misyon, pero tanawa giun sa pagpakondisyon ni Kristo ang iyang mga apostoles. Ingon siya, gipadala ta mo ha, muramog mga karnero, taliwa sa mga lubo. Yun na nga na. Muramog mga karnero, taliwa sa mga lubo. Imagine ko ninyo, ang karnero, mukuyog sa lubo. Kaila ba mong lubo? Kana bang iro ba nga, dagko ba, wild ba? Ngayon, sa may ilang kinaham kayong kanon na, karnero. Maubitan ng bantayan ginang karnero kaya mga lobo tukob ginas mga karnero. Unya ipadako no ang mga apostoles taliwas mga lobo. Di ma-imagine na nimo kunis-kunison gid mi ani. Agisundan ding Hesus, taralon mo sa hukmanan ang inyo mismong igsuon, maunay mo patay ninyo ang inyong kaugalingong ginikanan, maunay mo kontra og mo patay ninyo, mo baos pud ang mga anak ngadto sa ginikanan, ipapatay sa mga anak ang ginikanan. Di finisingan paginyag ingon, ang tanang tao magdumot na kaninyo tungod kanako. Nya tingali ipakapinan tong Hesus. Unya sugot pa mo. Beka mo kuno begi. Maura man sa niyang gisulti ni Hesus nato. Unya unsa man sugot pa mo ani. Oy tubagoy. Ang imong kaugalingong bana mo imo patay nimo, kaugalingon nimong asawa mo imo patay nimo. Bato din gihimuag balaod, divorce. Ana. No? Ang imong kaugalingong anak mo imo patay nimo, kay pobre kay ka, unya 15 na kabuk imong anak, insa abortion. Patya na lang ng daan samtang di pa na mo patay nimo. Di ba? Ligation, vasectomy, condom, pills. Ana, patya na lang na daan kay basing ka ng anaka mao na mo patay nimo. Mao naman arong style. Ana. Basig ikaw pader ka ng kaugalingon nimo mga parisyoner mo na mo patay nimo. Transfer. Pa-transfer laing parokya. Mudayon kog ingon na ko'y health problem. Nya makuan man ko daot man ko diri sa akong giassignan kay na may daghan kayo mga namuhig baboy, baho man kayo ngadto sa kapilya. Nya mahanggap man akong baho ngunang na ang pabalhin lang ko ngadto kanang dili kayo baho. Pero ang tinuod ko dato nahadlok ko kay kapatyuno na kay ako mga parisyoner nako kay sige lang kog suod bulsas kolekta. Kana inana ba? Pero matud pa ni Jesus, kung mo padayon lang gyud mo og mahigugma mo musangyaw tungod kanako og sa akong ebanghelyo, ayaw mo kabalaka bisag asa pa mo dadon. Unsay inyong isulti, unsaon ninyo pagsulti, unsaon ninyo pagatubang, makaya ba ninyo ang kasakit? Ayaw na mo anak kabalaka. Ako mao'y muhatag ninyo anak. Sus ang resulta sa mga apostoles mga igsoon, wa to'y mga grado, hastilan, hastang mga abogado, hastang mga hari, hastang mga emperor, nahibong nganong porting mayuhan nilang mutabi. Nga converter god ang kato mga tao nga nagukod nila na nahimo na hinoong Kristiyano. Iyon sa man to, tungod kay naay Ginoo diha nila.
gipang torture sila, gipang hiwa-hiwa ilang lawas, buhi pa sila, gipang asal silang buhi, gipang lansang sa krus nga buhi, na nagsigi na lang hinog kanta, di naman sakit ang ilang kasakit, nahimo naman ang kalipay ang ilang kasakit. Ngano man to? Giunsa man to nila? Na gusto naman kay silang mupabaha sa ilang dugo. Ngano man to? Gracias Ginoo. Karon gani kamo, ilugon lang na inyong yuta, suko naman gani mo. No? Na, suko dili. Oh, mga naong ninyo, dali kayong suko. Ingnon lang kita mo, tangtangan na inyong kural. Na, di man mo tangtang sa kural. Sa father sa doon, nuod ng kawatan diha, kawaton ta. Gastuan biya na ako kung kural, ipatangtang na nun, parian eh. Way siguro, niglakaw nyo nga to, nguli na mo sa inyo, sige mong yaw, yabag, tingin na sa father siguro. Patangtang atong kural, noon sa? Nga siya nagastuan eh. Labaw pa na. Kay kanang inyong kural, protection man na sa inyong kaugalingon. Pero timani ang atong misyon, gipadala kita ngadto sa taliwa sa mga lubo. Muna diri sa atong unang pagbasa, gi-remind sa Ginoo ang mga Israelita, ayaw na mo pagsalig anang Assyria, ayaw na mo pagsalig anang inyong mga armas, kanang inyong mga sundao, ayaw na mo salig diha. Salig na mo sa Ginoo. Subay musdan nga iyang ipasubay. Kay kining dalan nga iyang ipasubay, diretso ginis langit. Pero timan matod pa niya, ang mga taong buutan, malipay nga musubay aning maong daan. Pero ang mga taong buangon, mapandol ni ini. Karon iglakaw nyo diya, mapandol gani mo, mga buangon mo. Ang pasabot anang mapandol ba, kanang bitang mura kag sakitan nga musubay, pananglitan, ang ipasubay sa Ginoo, kanang the way of poverty. Kanang ayaw mo pagdala, bisan unsa, pagkaon, tanan, ana. Dili mo sakitan, ana. Di mo mapandol, ana. Malipay mo, ana. Oh, totok na muna ako. Kanang giingon, the way of love. Kana bang love your enemies. Mo na makapalangit ni mo. Di mo mapandolan na. Di mo murag masudipan. Wa naman mo nitingog. Sige, manindog na lang tayo. Mga igsoon, sama nga ang mga karnero ipadala ngadto sa panon sa mga lubo, ato usab nga pangayoon sa Ginoo nga kita mahimong andam sa pag-atubang sa tanang mga pagsulay ug kalisdanan. Mangayo kita sa grasya diha sa pag-ingon, Dios nga Amahan, panalipdi kami. Diyos nga Amahan, panalipdi kami. Nga ang mga naglangkob sa simbahan, mga pari, mga obispo, o ilabi na gayod ang atong Santo Papa, nga ang grasya sa pagkamapausanon mo'y muhatag kanila sa kahingpitan sa ilang misyon. Mga muyo kita sa Ginoo, Dios nga Amahan, panalipdi kami. Nga ang mga katawhan sa atong nasod makabaton sa kinaiya nga Kristohanon ug magmaalagaron sa usag-usa. Mga muyo kita sa Ginoo, Dios nga Amahan, panalipdi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo, Dios nga Amahan, panalipdi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay og nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo, Dios nga Amahan, panalipdi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo, Dios nga Amahan, panalipdi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo, Dios nga Amahan, panalipdi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot.
Mangamuyo kita sa Ginoo, Dios nga mahan, panalipdi kami. Nga ang mga kalag sa mga matuuhon, madala na ngadto sa langit. Mangamuyo kita sa Ginoo, Dios nga mahan, panalipdi kami. Labing makanunayon og maluluyong amahan, ania among gihalad sa imong altar ang among mga pangamuyo. Dawata kini kay among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. All that I am, all that I have, I lay them down before you, O Lord. All my regrets, all my acclaims, the joy and the pain, I make them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana ang usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi ng among gipamisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atulangit nung amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo, ana ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang pag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang ngayong kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
atong lawas ni Kristo. Amen. Kita o Ginoo, dili unta kami muhunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug diniyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. manindog palihog. Usas mga nindot nga gasang atong gidawat karon mao ang divine wisdom. Kana bang makamao kayo tang mo tubag o mo sulti sa tanang ipasangyaw sa Ginoo. Ngato lang buhaton, musigi lang kitag sunod sa sugo sa Ginoo, bahala nag mga matay ta. So, salamat as Ginoo no, padayon sa atong mga benefactors dinhi na karon na apatay ginagmayng mga revision sa atong stained glasses kay labi na sa atong 7 sacraments kay amo pangitan-aw nga unsay angay adjustment labi na gyud sa picture o sa name nga gibutang didto. So yampo lang sad nga magiyahan nga ato mga artists nga mohimo ani aron nga muhaom sa ato gyung tumong nganong gibutangan natog stained glass diha sa kilid. Mao nang catechesis no sa atong pagtuo. Unya ato sang iyampo ang ato mga donors labi na ang ni-pledge nato no sa kaning ato mga project sa stained glass. Sa atong original nga nag-pledge nagpabilin nga duha pa ka book ang wapa tuman sa atong wapa mo hatag silang pledge para sa 7 sacraments. 5 pa ini hatag niyang sa atong kaning Stations of the Cross. Siyam pa kabuk ang nihatag. So napay 5 nga wapa mo hatag no. Ato lang yapong hiyampo nga madasig sila sa paghatag na yun. Ang Ginoo manaa kaninyo.
nausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dad-o ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. For my